Mga idol, ato na ning isuod ang atong dishwashing liquid aning atong mga plastic bottle ha. Oh, naganta plastic bottle diri. Ato ang isulod ang dishwashing liquid diri. So kinahanglan nato og kabo. Kabo og kani imbudo. So let's now. Bah. Dapat lagi dapat. Nilay mo suot ni. Dapat tayo. Kaya buat ay wala na. Wala na. Terus. Pati. Nah, yung mga bali lang ay. Masuk ang mga dabo. Hindi lang lang ay. Kanya naman. Okay. Puno. Wala na ito pa na. Wala na.
So mga idol, mo na itong nahimo ron no. Soda na ito. Mga mineral water. So muna siya mga idol. So ubay-ubay oy. Tag 1.5 lang ni kabuok. Ito kabuok 1.5. Yeah, 500 ml. Naghan kayo. 500 ml. So muna itong finished product mga idol. So, paki-share sa itong video mga idol. Daghan pong salamat mga idol.